Maybe this time love won't end. Adunay nangutana kanako kung maayo ba ang apple cider vinegar para sa kabuhi sa tiyan or kutok-kutok whatever, no? So, ang akong tubag ni ana, akong hinahinayon kana pag hapnig dining ato ang episode karon. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So without further ado, ato nang sugdan, no? So, adunay nangutana kanako nga pahisgutan nato ang apple cider vinegar. Although ako gini siyang gi-evade nga topic because kung makaayo ba kini sa ato ang acid reflux, gisulayan ginako siya, wala ko muangay, no? Nalipong hinuon ako. Apan sa dili pa nato kana siya hisgutan, ang apple cider daghan kayo mga benefits nga atong makuha alang ngadto sa atong lawas, no? Kung napod siya benefits, napod siya mga side effects, no? Pero so ang apple cider may tungod man kini sa kabuhi kining ato ang gihisgutan, dili siya applicable sa ako ang sitwasyon nga dunay kabuhi. Kaya nga naman, ako na siya gisulayan og gidilute na ako na siya. So, usa ka teaspoon, usa ka kutsarita, akong giinom. Giparisan paghani. Wala anting 5 minutos, nabuyong yung ko. Mura kong nalipong na akong world is turning around. No? So, munamingon ko nga, dili siya maayo para sa mga tao nga dunay kabuhi. Apan sa mga tao nga walay bikil, walay mga kabuhi, maayo kaayo siya, no? Sa gut health, kaning healthy gut, maayo ang apple cider vinegar. So kung doon na siya maayong effect sa atong lawas, aduna usab siya side effect sa ato ang panlawas. So mao kana, no, daghan kay siya mga vitamins, mga unsa pa to, mga daghan kaayo, no? Ang arilan tingali ako mo touch sa iya ang kaayuhan, no? Kanibang mga maayo nga benepisyo nga ikahatag ang apple cider sa ato ang panlawas. So ang akong i-share din ang sa ako rapon nga experience, kay wala man ko kahibalo sa uban, lain man ko og chemistry ang ato ang kalawasan. So ang akong hisgutan ni ana mahitungod sa unsa ba kabuhi, no? So kung walay kabuhi, akong giingon, okay ra kaayo. Pero kung naa, dili maayo. Bisan gani ka ng mga lemon juice, dili ko ana pwede kay malipong gyud ko. Musagadsad gyud dayon ako ang ginhawa, no? Nya, wala na dayon, no? Dayon muna. So wala na siya diha. Apan aduna kana siya maayo kay nga benefits, no? So one time nakulbaan ko kay kaning ako ang right breast, ato na lang ko nang i-mention, tutoy ba, no? Aning ako ang dughan, gitugkan og matag tiki. Unsa man ang matag tiki? Browel, kanang hubag ba, no? So sakit jud kaayo niya. Ibalo ka ani og magsakit, doon na mga turok-turok kaning ato ang breast, makuratan bi dayon ta kay hibaw na ta ang di ba kani cancer, God forbid, no, mga inanay na. So naglo kay ko, wala man ko kay balong nga dunay siya hubag, mura ba ang ilalom niya gangul-ngul ko. Ala Lord, unsa man ni oy madlok man sad ko nanay anak. Dayon pagka pila na ka adlaw, murag hinggitib na ba, kasabot man mo gitib. Medyo ba pakita na, no? So mo na dayon to nga agoy matagtiki man, hubag siya pula, dunay mata, dunay nana, no? So excuse sa nagkaon whatever. So mo kadto nga miadto ko og doktor siya nga i-antibiotic gina siya kay kuyaw naraba sa imuang breast, no? So kuyaw siya din antibiotic na nato. Dayon one thing nako nga antibiotic murag mahadlok gyud ko anak kay kibalo ko nga duna koy kabuhi, acid reflux, mo kuan gina mo kutkot gina sa ako ang kaning kuto-kuto, no? Mukutkot gina sa kuto-kuto, murag silaban dayon akong kuto-kuto dayon. Wala dayon, no? Magkuan na dayon ko. Dili lang sa kudok anang antibiotic nga oral kanang walay mga pamaagi diha nga unsa diha. Wala kana ra gyud aron dili ka sakitan dayon or di ba tusdikan nato, pero mag-inom gyapon kag antibiotic, no? So wala ko. Pag-abot sa pag-uli na ko, ingon akong pagmangkon nga, naunsa day katitain ko, nalagi ko murag turok butoy or matagtiki ani akong
breast inday siya. Ay naman ko antibiotic nga ointment mula na tambal-tambal diha no inana ko. Dan unsaon man ni siya bubutura na siya pero dugay-dugay gid noon no. So mao kadto nga ko sakit man ni siya. Oy unsa man ni siya. Karon nakakita ko og apple cider vinegar diha sa refrigerator. So what I did kaning apple cider vinegar hingkuha ko cotton buds, ako siyang gibutang sa gamay nga sudlanan, akong gitusnob-tusnob dito ang cotton buds ug akong gipahid sa ako ang turok butoy, sa ako ang hubad diri sa ako ang breast no. Dayon moto ako gidukot og maayo kay aron mo kuan gyud makadulot gid siya sa ilalom. Og kay ba mo kun siya nitabo mibuto ang ako ang matag tiki nang gawas ang mga kuan dito, ang mga dili maayo. Kay ba natagos sa gawas anang matagtike, dugo ang mga nana, no? So, sigihang na pong tambal sa apple cider, unya katong ointment nga antibiotic nga gihatag sa ako ang pag-umangkon. Kay ba lumog sa nitabo, after 5 days, nawala ang ako ang giantos nga matagtiki no, nawala siya, although hinay-hinay magudpod kadi man punato makuan, nawala siya dayon. Wala ko kainom og antibiotic nga tambal dayon katulad yung apple cider gyud muray nakawala. So ako nang i-share ninyo nga maayo na siya ikuan og matagtiki ambot og uyon ba ana ang mga doctors pero basta kay ako nang experience. So mo na siya arriesgada magud po ko nga pagkabayi, and then pag nato doon na po ko dako gyud kay white diri sa ako ang punuan sa dalunggan nga maulit kay ko mairita gyud ko niya kay dako dayon samok ba no nya pila na siya katuig nga diri sa ako ang punuan sa akong dalunggan. So the same story, nagkuha ko cotton buds akong gitusnog dito sa apple cider ug akong daitol og maayo dito sa ako ang white ana no, ako yung giayo siya kuan mga pila ka to mga 10 minutes na kung ana-ana niya hingbuto no, nagdagayday ang murag wako kibagon sa to manako tan-awa tubig baka o dugo or whatever nana no, motoy nitabo na ayo ang ako ang white naulian gayod. So muna ako i-share ninyo karon nga kanang apple cider vinegar maayo na siya para anang mga ingon ana no, baka na mga things like that mga batagtike, mga white, mga unsa pa diha no. Napa man ko daghang white dire pero wala pa ko kay gayon kay murag dili man pud siya alarming, dili man pud ingon og kuan matabunan ra man pud dire sa akong sinina. So di lang pud ako ilabtan pero one of these days kung wala ko ilingaw, dili ko ganan mag-vlog, ako mang tusdik ko og mga white apple cider nga akong gamiton no. So mao kadto dayon usahay kana ang apple cider ako nang kuan sa kung nawang toning ba gamay lang po dinuon kay makapasok na apple cider no. So mao kadto ang iyaang mga kagamitan no, external lang ang akong application anang apple cider, dili ko sa internal kay ang akong kuto-kuto murag yung gisilaban maghilab no, murag gidauban no inana. So mao kadto sa nangutana nako og maayo ba kana siya, dili. So lahi lang po ninyo, basin og moangay mo. Pero sa ako dili. Kay nga no, aslom. Anything nga aslom, anything nga halang, dili gina siya pwede sa ako kay mukuha na nga akong kuto-kuto, muandar akong kabuhi sa tiyan. Muandar akong kabuhi sa kuto-kuto. Whatever, ug asa na siya dapita, basta kay kuto-kuto ang ako ang murag kuanon ana no. So mao kana ang ako ang experience with apple cider vinegar. Kung mangutana mo na ba siya side effects, naa. Ang apple cider vinegar makadaot og ngipon. Makagabok og ngipon kay isog na siya kaayo. Isog na siya. Dayon, kung doon na gani luas, agwantahon na lang din ako siyang i-gargle, kana yung luas noon, mutikig yun. Maulian gidayon pero nga akong ngipon no. Then ang akong ani na murag mapaso, so dili gid ako palabian no, i-dilute lang gid ako sa tubig. Pero mas kuan mo gud siya kun wala ya mo lamog-lamog. Og gargle pud nako, ako siyang
di lang po na ko dugayon kay bali laging isuga, no? So mo to siya makadaot siya sa ngipon dayon og kanibang sa diabetes kay makakuha na siya hypoglycemia na siya kun doon na noon kay taas imong blood sugar maka us-us na siya sigon sa ako ang mga research nga nahimo, no? Pero makakuan pud siya potassium maka unsa na maka ubos ba, no? So murag inaana pud ang iyang mga side effects sa apple cider vinegar. Pero tinuod man na kung dunay benefits, doon na ginay side effects. So ingon ni anak, no, tanan man gyud basta kay naay maayo na apoy dautan gina magbalanse gina sila. Dili gina mahitabo nga okay kayo bisag gani ka ng mga tambal sa acid reflux, kana mga PPI, na siya side effects gyud, no? Nagi na siya mga side effects. Mingon din na unsa man ang PPI, proton pump inhibitor. Muna siya mga antacid, no? Dayon ang apple cider vinegar dili ni mo na pwede iipon sa ato ang medicines kana atong gina-maintain, di na siya pwede idungan og inom diha kay dili pud siya beneficial, no? Makadaot pud siya. So sa pilain nato sa apple cider vinegar, toning dayon mga turok butoy, mga unsa pa diha, maayo kay na siya, makawala gyud ako nagmansa pero makagamok ginagway kay palisuga oy, no? Ana. So mao na lang tingali na ang atong mahisgot-hisgot ni ining higayuna mahitungod sa kabuhi sa tiyan. Makaayo ba ang apple cider vinegar? So ang akong tubag ni ana dili. So dili na ko na i-suggest ninyo mga palangga nga mag apple cider vinegar mo because lain siyang effect sa ako. Hopefully sa inyo okay ra kaayo, no? Makaayo gyud pud siya sa uban nga walay acid reflux. Pero ngano magtuyo man ta nga naa naman na ibaw-an naman, no? So mo lang kadto. I hope nalingaw mo sa ako ang sharing karon hitungod sa apple cider vinegar, no? So maayo kay na siya, pero sa kuto-kuto dili kay mo lagi to maka nalipong ko anak niya mo wala na ko mo attempt anak niya. Ako ra na siyang ituslik-tuslik og mga white mga matagtiki muna siya, no? So have a good and godly day, have a good and healthy day, maybe this time love won't end. Bye-bye. Hangtod sa sunod.